Ay, igo naman ito sa buya, baka nagkapuwawa. Balik. Nga guys, morning Tudila. Lungsod sa Tudila. Tabo karon may gala. Ato tanaw ng ilang display mga guys. Asa may imo bumili ati? Oh, kani ma'am ay kay ligon kani. Ligon ni. Ayun na kay dali na siya kuan. Hindi mainok may kuan na sa. Ano yung mga display guys. Ngarita sa sunod display. Ano yung mga okay guys. Ngarita sa mga utanon guys. Ha? Pila hay mo? Pila mo ginamos? Ha? 20? Okay. Sekretaro niyo mo? Sekretaro? Oh, ginamos guys nga perting mausa. Maus kayong ginamos guys. Mga Bombay guys ug ahos. Vlog ba vlog? Cinta. Mga braturang buhat guys. May 20 na 40. Naman nang video kan? Vlog. Oh, daghana nagkuha ang imong buhat kay braturang kilo ana. Tag-10 na lang ang kilo. Out. 30 di ay? 30 ang 1/4. 30 ang 1/4. Guys, taas pa kayo. Sa unahan sa tumoy, taas pa kayo. Mabidyohan taan ito yung magpapili sa boss. Sige lang. Pele kwarta boy. Resulta sa mga kuan guys. Mga paslight. Caldero.
Oh, pili lang. Ano tawas sa tibo? Hmm? Tawas sa tibo. Ano mo? Pili lang dia. Tawas sa tibo. Wa, dito na ha. Vloggers man. Para YouTube man eh. Para YouTube. Pila man ang imong kuan? Takuri, takuri. Takara ini. 180. 180. Berator kayo. Berator ang takuri. Ang sa guys sa mga Unsa may magtakos chlorine? Ah. Ako ra man? Kadawat na kakuan. Dahil saging guys, daghan kayo nga hinog. Uban ang alata. Ano kadaghan? Apple, orange. Tabako, pwede ganas tabako. Pilang mano na yung tabako? Hmm. Usa kay nini? Dinahon, 30. 30 ang dahon? Sa Ilumboy. Pila ni tag 20. 20. Mga ni mga lumboy guys nga tabakon sa mga pobre. Kay way sigarilyo tumboy lang ang gamiton. Dako na kagalin si mo buwad. Minimum na. Na. Minimum. Diyan lang kadto. Wala sibuyas guys, dagang kayo sibuyas. Sa mani. Og kamote guys. Mauro to guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Wala pa yan mo itong relo nga siko. Igo lang mo. Patay. Patay-patay. Basic cleaning na bro. Ha? Basic cleaning rin na siya. 100 ang cleaning. 100. Huwag na ilisdanan na to. Ako na additional na siya. Isa. Hipos na malay ka. Ano naman?
Guys, di na rin ako to. Daghang salamat sa inyo pagtanaw. Huwag kalimot pag-subscribe ug pag-like mga guys. Daghang salamat. May buntag kayong tanan.